nato si Jesus, ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus o gipapas-an sa krus, padulong sa dapit nga ginganlan, dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kini Golgotha. Pamalando. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini ug misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sulod ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpas-an sa atong pagsatagsa ka krus adlaw-adlaw. Sunod ta ang iyang mga lakad. Kay nagbuhat siya, pinasubay sa kinabuhi nga matarong, ug naghatag sa iyang kawalingon diha sa pagalagad kanato. Sunod ta ang iyang itudlo kanato diha sa Ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita nining mga pulungan. Kung may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kawalingon. Magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw, o magsunod ka na ako. Pag-ampo. O Diyos, among amahan, diha sa imong anak nga sa Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palas-anon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban, sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga mangkuna mo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadon kami niya nganha kalimot. Among Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hatagan namo ang adlaw, ug pasayloa kami sa among mga may pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga bantay. Hinunuwa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimayak, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong anak ka o bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Kaloy kami, Ginoo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Kaluy kami, Ginoo.